Apan sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagroso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, narunod sa walay katapusan. Yan ang pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang. Kumusta mga igsoon? Mabungahong kapunon naabot na migikan sa Sandingan Loon. Dito sa kong barkada, akong brad. Unya, maka-live na kita. So ako sa nang i-share igsoon. Let's start. Ato nang i-share ang pulong sa Ginoo igsoon. Ining kapunon. So, again, mag-start na ta sa itong live, no? So, wala ta ka-live kahapon, igsoon kay... but yes, last night, naka-live ta niya, nagkanta-kanta mi dito, nag-worship mi dito sa kumbrad. Sa katong Tagayanan niya sa una, no? Nadungog man siguro ninyo, samtang nagkanta-kanta mi, nagdaig mi sa Ginoo, igsoon. Ako na-mention dito nga katong adapit, gamong itambayan gabi unusual kay ito sa brad na ako nga mo tambay siya dito nga wala siya tanduay, wala siya mga ilimnon nga makahubog. So that's the very first time. Last night pa na itabo igsoon nga nagtambay siya dito, ako yung kauban niya, walay tagay, no? As in nagitar lang niya, nagdaig sa Ginoo. First time doon na itabo. So makabless igsoon. Grabe ang milagro sa Ginoo, no? So akong gi-shout out karon dai siya, no, akong Brad Pintados, si Brad Joy, Brad Jonathan nga nasa Sandingan Loon. Brad, salamat kayo, maka-bless yun, no? Actually, ang ubang mga tao dito, mga igsoon, sige miglakaw-lakaw at tumisayahang mga sigaran dito, yung mga relatives man niya. Wala katuo lagi, hindi sila mutuo ba nga nabag-o siya. Pag-iitan siya, palahubog, adik-adik, nandapita. Wala sila katuo niya. Naminaw ko ba kay mo share naman siya about sa milagro sa Ginoo. Hindi katuoan, so nakahinumdum lang ko ba sa ko ang experience before bag-o pa ko, gibag-o sa Ginoo, kay dili man gyud mabag-o ang tao. Kita-kita ra. Ang relihiyon dili sana makabag-o, no? Naidagang adik-adik nga aktibo sa relihiyon, di abay ako gikan, no? So mao na nga naka-remember lang ko before ba nga bag-o pa ko nga i-change ni Lord before na ako gi-surrender, bag-o pa na ako gi-surrender akong kinabuhi sa Ginoo. Ang mga tao diri sa muang lugar muingon sila nga karon ra na, no? Di sila mutuo bitaw nga ang tao nga adik-adik mabag-o pa de. So mao to nga sige sila paniid na ko every single day. Anto niabot na ko buwan nga wa na jud ko mo sigarilyo, ino, musuyo pug syabo. No, nya. Anto naabot kog duha ka buwan. Anto tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, anto naabot na ko karon igsoon 12 beers kapin. So nakaingon sila nga murag din-ani normal. Yes, din-agi normal kay lahi gyud igsoon. Kuha naman kanang naglakaw naman ta sa pagkabalaan, no? Lahi maning nahimugso na bigitayod si Kristo sa tungdughan.
tinud-anay na ta nga naay lig-on hingpit nga relasyon sa Ginoo. Naadyoy kabaguhan. Matod pa sa Brad nako nagtan-aw karon. Brad, long live. Wala si Piat simba pero di siya mabago. Gibuhat niya tanan, naminaw siya daghang wali wa siya nabago. Gracias ti Ginoo Higson, abot siya ni nga page ba. Abot siya ni nga page niya. Minaw ra siya niya. Ana nga time nga nagwali daw ko. Nasagiran niya. Nagisgot kog illegal nga droga. Nagisgot kog shabu, nakurat siya lo. So dito ra tumurag nakapamotivate bitaw niya nga bisag unsa ang atuang kinabuhi nga way paglao. Basta ato isangat sa labaw makagagahom. Basta mulaom lang taniya. Nadyo'y paglaom. Mao na nga nagpre-request siya ning chat siya nako. Ning chat siya nako, I remember iyang chat nako first message sa akong Brad before. Ana siya. Brad, pwede ba ko nimo iampo nga maundang ko sa akong pagkapalahubog kay ingon niyang asawa, istorya mi. Kadadlaw daw sila away. Basta kay kadadlaw man siya hubog. Unya, di siya mapugnan, di makontrol. Giingnan pa ko. Before, dugay na kayo niya sa una na history iyang asawa. Iyang mama nagka-istorya mi gabi kay nag-sharing man mi about sa kamaayo sa Ginoo dito sa Sandingan Loon. Sa una ra niya, day time nga hurmentado na akong Brad niya. Gadadag armas ba niya. Sakay ko diyang mama kay kani laging ginikanan ta naagid tay pagtagad sa tong anak ba no. Mao to. Sakay siya kay di siya gusto makapatay anak. Hubog lagi da motor niya gadadag armas. Mao to nga kaya pagli time nga nasikaran daw niyang mama kani laging lulong ka sa makadaot nga bisyo. So mao to igsoon na-meet ko niya dili pa personally na-meet ko niya ani nga page. Nagsigi kog live sige gwali. Murag something na gibati niya ba. So man itawanan ni curious siya mo tong gichatan ko niyan sa Brad kay Brad man may akrom pud siya. But don't get me wrong no katong uban mga new followers. Yes, membro ko sa Alpha Kaparo pero dili na ko ingon pareha sa unang active kayo. Pero mga Brad ako na sa kong dugan. Sige gyapon ko giya nila. So naay mga time nga inviton ko nila. Naa gyapon ko muwali na lang pero dili na ko atong mo kanong mo appeal pa gyud sa mga kanabitang mga usual nga buhato na mo kay. Aside from that, busy ko sa ministry ni Lord. Unya nasad ko sa police station. Sige ko guwali sa mga aside sa mga as a PNP life coach sa mga police. Nasad ko sa mga prisuhan sa mga station no. Gawali ko. Kay mao gyud akong mission mga adik-adik, mga kriminal. Mao na ang nasa kong heart igsoon. Kaya ako nakita tagsa ra mga lagad sa Ginoo ning sulod prisuhan abi kay walay sweldo, abi kay walay suhol di mo musuod ta dito. So ako na ako'y pagtagad sa mga ingana nga tao nga gapos sa makadaot nga bisyo because I've been there for a long time. No? Pero kani Brad nako ang tan-aw ni karon, wa pa ko kabantay nga nag-message siguro. To pa ni skuan siguro iyang ambot og asa ni siya ron no kabantay. No? So ang Brad nako more than 20 years ni siya nga gapos sa makadaot nga bisyo. Ako 16 years ramang ko. Di sila katuo lagi day iyaan gabi istorya mi. Ana siya nga di pa kay ko kumbinsi. So ingana sad ko before. Ako mga igsoon, ako mga Brad, ako mga higala, mga adik-adik. Labi na ako mga customer sa una kay niagi man ko pamaligyag siya mo. Niya ako mga uyab sa una daghan kaayo igsoon kay kani laging naka sa lulong ka sa ginadiling droga. Dili ka katog, mangita ang babae, no? At first, mga first month, yes, second month, dili pa kayo sila kumbinsi nga nabago ko, no? Mao na nga naka-inumdon ang pugos kong Brad ba kay gabi ganina. Nagsuri-suroy mi sa mga resort sa Sandingan. Shout out no. Shout out tanang mga tanang mga taga diara ko Brad nagpahipiaw. Klaro ba na ra kadiya no. Shout out tanang mga lumulupyo sa Sandingan Loon no. Dito na ganina. So suroy-suroy. Akong gi-share testimony na to Brad ganina. Dito sa mga kaliwat raman to niya dito mga naatagiya sa resort ba mga kaliguanan sa Sandingan Loon. Nindot kayo, ako mong gi-invite nindot kay Sandingan Loon. Nya. Mga tawa sila di sila katuo ng mga usahay di kalikayan mura og yaga-yagaan pataba no. So kanumdum po ko nako sa akong kagalingon before. Pero kani Brad nako ingon siya nako nga taas na ng tulo ka adlaw makaundang siya giinom daw ana ba.
Nga na, pero karon hapit na siya duha ka buwan. Grasya sa Ginoo. Mao na nga ako pagipaluyuhan ako siya sa pagampo. So mao ni atong topic karon igsuon sad nga malakbitan ning mga ingani nga bunga, punuan, kung sa kinsa nga atong punuan maila na sa atong bunga. Okay? So again, Brad, thank you kay sa maabi-abihon nimo nga sa imong pag-abi-abi namo sa akong asawa, gabi akong anak, kunya na po youth namo diri, youth president namo among gida kay mo lagi ga ginahan mi ba nag-worship mi dito nya share may tungod sa kamaayo sa Ginoo. Lahi naman ning naatas Ginoo gud kay magtapok ta magistorya, magsige ta hisgot og Biblia, sige hisgot ta Ginoo, dili na maghisgot ato sa una magtapok magtagay gikan nakasuyop. Ang isgutan mga laway, mga babae, pila na nahilabtan nimo babae, ikapila na tong babae si kuan, anak man na magtagay sa una, no? Puro mga bastos na bagong skandal diare. Noon akay bag-o skandal sa katong ni tong artista ba, ana mao na mga isgutan, laway, bastos, binuang, mga way klaro gyud, no? Pero laki ning nakakay Ginoo igsoon kay magtapok mo ang sentro sa inyong conversation si Lord gyud. Mao nay kalahian sa kinabuhi nga nay Kristo. Amen, no? Dili relihiyon na, Kristo. Lisod ni relihiyon, mag-away tani. Gubot kay relihiyon ba niya? Pangutana niya ato relihiyon, nakabag-o ba na mga kriminal? Kani, Brad na ko, kriminal ni. Pareha na ko, kriminal. Di makabag-o ginato. Juan 14:6. Diba, ingon si Kristo, ako ang dalan, kamatuoran, kinabuhi, way lain. Si Kristo, yun, Christ is the answer. Dili kabag-o na to atong uyab, atong asawa, ako. Sa una, lipay-lipay ko, nakauyab ko, gwapa, buutan. Mauna ni makapabag-o. Makapabag-o ba di ay? Nangayon nung kukwarta niya para suyop. Walay makabag-o na to si Kristo Ragidikso, no? So, Brad, grabe. Para na ako, blessed kayo ko nga, nahog ko nga, maoy amahan sa nimo, Brad, kay ako may tigiyan nimo. So, mauna nga, uban sa grasya, sa Ginoo, tabang, o sa guidance sa Holy Spirit na ningkamot ko nga, kanunay jud kana sa akong pag-ampo, Brad, nga kalit kay kabaguhan ani mga igsoon kay kuan jud, Brad. Actually, Brad, murag na napari-pariha ka nako kay daghang kong na-meet na bag-o, pero nabag-o sila na nasa Ginoo, inaanay ilang kabaguhan niya, gina sila mo inom pero mo sigarilyo pa, nay uban nga mo inom pero usa ka siyat, pero ikaw wa ko magtuo nga bisan usa ka siyat dili ka mudawat nya nawa po di mo sigarilyo, murag nadungan ba. So nakaingon ko akong asawa ganina, Brad, istorya may drive ko. Murag naliwat man ako ni Zelob kay pagkabag-o na ko Diksoon, way back 2012 sa dihang gihilak na ko tanan, gisurinder tanan sa Ginoo, nag-abot na akong sipon og luha ba. Kung gisurinder tanan sa Ginoo, dungan jud na mga igsoon, no? Nabag-o ko sa Ginoo, gi-set free ko ni Lord from different vices, ginadiling bisyo, o makadaot nga bisyo. Gadungan jud na shabu, sigarilyo, inom, marijuana, syrup, rugby, bulkasil, barnis, gasolina, aso sa katol, tanan mga babae, hilig babae, kabuntis ko babae sa una. Gadungan bitaw siya tanan kabuang nako sa una. Automatically sa dihang akong gisurrender tanan sa Ginoo. Instantly nabag-o ko. So kay numdum lang ko aning Brad nako ba nya di na ko ganahan mo tan-aw og mga porn, mga hubo-hubo sa una. Mao na akong kinabuhi, mga pornography ba, no? Unsa toy mga kuan sa una, basta hilig kay ko ng mga Pornhub sa una. So pay mga hitanawon ako malaway, mga litis skandal. So automatically nabag-o siya tanan niya. Kay numdum ko sa kong Brad gabi gastorya mi dito atong tiris-tiris nila nga tagayanan nga gastorya mi nga ay tagay. Nag-live man siya nya. Daghan ang hitag tagay yang mga katanaw sa live ba, yang mga barkada nga asa man tagay diha. Di sila katuo nga pwede man di ay magtambay sa tiris nga tagayanan nga way tagay ang mga pira nga istoryahan Ginoo. Kinumdum ko niya gabi mga igsoon kay ingon siya bisan sa social media na yung mga TikTok ko, no, mga magubukubo babae, wala na siya gana mo tanaw, din na siya gana mo tanaw. So nakahinumdum na yung ko, Brad, nga ay murag ako man sumura og sa akong pagmintor-mintor ani niya ba, pagampo niya murag naliwat tinuon. So ako ning i-probe igsoon nga kung unsang punuan mao ang bunga, mao na atong topic karon. Okay? So again, mabungahong kapunon mga igsoon. So i-share na to atong live karon unya. This time pwede na to i-mention atong friends and loved ones in the comment section. Pwede na nyo i-type at followers at highlight at everyone. Thank you sa naghimo, no. Unya this time we have 171 viewers, 172 and counting. Ang uban wala pa kabantay kay nagtusil wa pa ko mauli.
Natuog ko gikan brad kay init kay biyahe ba. No? So mao to nga pag-abot na mo diri mga around 1 PM natulog ko kadiyot mga 1 hour. Dugay mi natulog gabi kay kani laging maadik na ka sa Ginoo, wa na ka maadik sa Shabu. Tanduay mga makahubog. Naadik na ka sa Ginoo, pwede ram day ka makatungtong og alas 12 sa gabi nga walay tagay. Ginoo resgutan mao to gabi ba. So mura og medyo kulang kog tulog kay sayo mata. Kay naandan mo matag sayo magampo sa alas 4, alas 5 nya. Mao to nga kulang og tog natulog ko pag-abot kay init kayo biyahe, init jud siya. So praise God kay na arrive mi diri nga safe and sound. Salamat sa protection sa Ginoo nya. Akong asawa natulog pa, akong anak na dihas gawas. Grabe blessed kayo mong biyahe. Makaingon ko fruitful siya, fruitful Igsoon. So mo na nga of course ako kay kanunay man ko mag-live. Wailain ko naunaan nga wa ko ka live kamo no. So kumusta mga Igsoon? So mag-live na ta balik no. So again, thank you sa mga subscribers, sa mga new followers, welcome. So sa atong page no welcome kay ta. Ya ganina na naputay gi-block na Igsoon kay gibaraw na pug ko kay about lagi aning ikapulo nga mao ba nga kana laging ikapulo kuno nga pakani kuno ako ang pagwali-wali kanang nag-apas na ko ikapulo nga mao to nga akong gi-challenge nga kung gusto jud mo mong tuo nga wala jud koy wala kay na ako gi-priority nga na akong gi-priority is kaning mga adik-adik bitaw mga kriminal maduol stilan sa Ginoo ato din ang palabihong ikapulo nga naay mga salbahes da no inoon biblically na man ang ikapulo pero mao giingon sa uban magilabay na ko nga isyu nga kugihan daw kay ko mag-live magwali na mastor tungod kay nag-apas ko sa 10%. So ako silang gi-challenge nga pwede mo suway og simba sa church diri sa tuaw niya. Pwede ninyo maobserbaran ang status sa moang mga sa tuang mga members diri Igsoon. Luoy jud, luoy as in luoy, walay mga professional. Naa usa na maestro niya. Nga na bitaw, mao na nga ako bitaw silang gingnan nga even sa live na ko wala ko nag-mention og ikapulo kay balo ko nga mao ni atngan sa mga bashers nako. Nya tanawa no ano mao na no so mao na nga gi-block na ko unya ako siyang gi-challenge nga kung ang ako ang pagwali ang akong motibo ikapulo no kung ang ako ang pagwali ako motibo kwarta dili ko gamiton sa Ginoo epektibo no pero nganong sa mga testimony so daghan kay mga nabag-ong kinabuhi daghan kay mga kriminal adik-adik hitman kasabot ba mo hitman mo kontrata na nagtaw minduol na ako nagpatambag nagpaampo gibag-o sa Ginoo wala na bag-o na ako gibag-o sa Ginoo so nganong naingani man ko effective fruitful tungod kay nakita ni Lord nga ang akong intention and motive in sharing the word of God dili aron makakwarta how many times ko igso nagwali napay time nga daghan nagwali ko sa kasal prisuhan mga event nga mga kuan nga wa ko nangayo. Why? Because for me, the gospel of the Lord is not for sale. Dili ibaligya. Kita ba mo na ako dili Igsoon nga nagwali ko nga nagbutang kog GCash kinsa may nagwali nga GCash mahibaw-an na ninyo. Tanawa na daghang nagwali ron nga nagbutang og GCash, nagbutang og bank account. Pero ako ba nang gihimo? Wala. Pero di kalikayan nga nay mangayo na kog GCash. Mangayo na og bank account kay na bless na panalanginan sila murag ikumot ilang kasing-kasing okay nakabaton og paglaom lahi na siya nga istorya kumpara ang nagbutang ana no kisa may nangwarta ana kanang gipangayuan og GCash kay na bless sila or kanang nagbutang jud og GCash bisag makaingon tagwa ganahi sa ilang wallet no so mao na ilang ihapak pero ako silang giingnan nga kung ang usa ka magwawali ang iyang motibo pangwarta dili gyud na siya gamiton sa Ginoo way bunga na amen yan mao na siya so pero anad naman ko inon ana non abot ko Igsoon og 12 ka tuig kapin mag 13 years na ko nga isip alagad sa Ginoo gitawag nila og pastor dili man jud ko ganahan tawag og pastor pilo ilam kung gitawag og pastor kay meaning magud sa pastor Igsoon shepherd nay mga karnero so naman koy dagang disciple gitawag ko nila pastor so ako na lang po nang gidawat pero mga brad na ko nga akro brad ra gyud among tawag ganahan ko usay brad pastor di ko
I never kana bitong proclaim myself or kuan bitaw kung kagalingon nga pastor ano kay para nako bugat siya. Pero maybe calling sa din ako igsoon nga ingani. Nga na bitaw. Pero Brad okay na kay nako kuya okay kayo. No? So mao na igsoon no. So anad na ko naabot na ko og 12 ka tuig kapin nga nagsige wali. Unya naka-encounter na kog daghang mga pagsulay, mga paglutos nga usay gipasanginlan ko nga scammer kuno ko nga naka-scam ko 1 million nya. Una ko naka-scam ko 1 million nga kay katong dito ko sa Hong Kong igsoon gi-invite ko nakawali ko dito. Ngingon siya nga mauna na gipilitin niya sa eroplano. Nagsuri-suri siya sa Hong Kong niya. Naglibog po ko nga ning scam na ko 1 million nga wagali ko bank account. Nya di po na pwede ipada sa Palawan 1 million giunsa man nako. Nga na bitaw so. Pero along the way na realize na ko nga ang usa ka kahoy kung mabungahon siya. Mao ni akong ang name sa page na to Mabungahong Kristohanon kay ako ni mismo nga the more ka magkadaghan og agi, magkadako imong agi uban sa grasya sa Ginoo. The more magkadaghan mga kriminal moduol sa tiilan sa Ginoo. Pinaagi nako. Actually, igsoon daghan ko mga disciples ang iyang mga sinako ang mga kulapo, butilya, mga banggitan jud mga palahubog adik-adik. Unya based sa ako ang nasinati, based on my experience. The more we become fruitful, ang kahoy nga the more siya mabungahon batuon ginasya niya. Attractive man gud kabantay mo ang kahoy ang punuan kung nay bunga. Di ba? Makakita mo duha ka mangga punuan ang usa way bunga, ang usa daghang bunga. Dili jud matintal jud karon ninduta tanawon sa bunga ang batuon nimo. Or mananghid ba ka nga kuhaon ng bunga. Something yana bitaw kay. So na-realize na po na ako eventually. Siguro uban sa lamdag sa Espiritu Santo nga ay paubos lang normal ra na daghan mo daot nimo. Daghan masuya nimo kay kana ang ilang doktrina wa pa nakabag-o og drug lord. Pila ka buk mga namaligya siya bo hinduol nako. Nganong ako ilang giduol kay ako sad kanhi na maligyag siya bo nga gibag-o sa Ginoo. Gets ninyo? So mas gaan ang ilang kasing-kasing moduol sila nako kay og maghisgot ta og kabit na apog koy gitawag og nahimong kabit before kay naka lambigit man ko nam koy mahog og nalibin ako before nga na siya bana. Okay? Unya mag-ingon po tag palahubog niagi na pud ko nga gihatod ko sa kong mga barkada sa mong balay kay wa na ko ka-drive mga igsoon sa akong motor gihatod ko. Shabu asamot, grabe nung ko kadig-adik 12 anyos pa ko nakasuyop na ko shabu igsoon. Marijuana samot. Mao na ang kinabuhi rugby sa diha po kugikan. Mao na nga daghan ko ikasulti so daghan mga banggiitan nga mga badlungon gitawag og salot sa katilingban. Ari jud duol nako kay nasinati man ako na. So daghan na sila ubay-ubay na sila igsoon mga nahog og disciples nako even sa kanila nga page ang uban taga Mindanao daghan kayo nga ako may nahog og mentor nila mahog og amahan nila sa regarding sa ilang spiritual life no. So mao na daghan masuya mulabay nako nga pangwarta ko na suya man ni sila. Tanawa atong page karon igsoon na to no. Naabot na ta og 89,000. Ihapit na ta naabot igsoon og 90,000 followers, no? So himaya sa Ginoo no. So kung ako mismo nagyaw-yaw-yaw ako diri pang Ginoo igsoon nga wala jud ang power ni Lord. Dili ta mo reach ani. Daghan man nagwali unya dili jud ingon nga daghan kayo viewers. I'm not comparing myself to other minister, pastor or sa mga ubang nag-live pero mao gina ang realidad karon. Kung naitaw maghisgot ang Ginoo sa social media, gamay ra mo tan-aw. Pero pagtuwad, pagpanti, pagbra diha, no? Suwaye diha, pagpanti, magbra niya. Tungab ka og kulapo, way tungab bitahot do nimo usa ka butilya nga tanduay, kulapo. Daghan viewers. Pero na gisgot Ginoo, way ayo, di ba kabantay mo? Mao na realidad karon, mao na nga makabless nga naa mo every time mag-live ko naa mo. Nga kanunay bitaw nakapadasik pud nako nga ipadayon ko ni kay dili day tanan nalipay og mga binuang binastos. Napa day mga daghang katawhan nga ganahan mamati sa pulong sa Ginoo. Actually igsoon, kamo may nag-serve nako nga murag motivation bitaw inspiration ako nga magpadayon ko. Labi na tong mga nagtan-aw diri nga nabag-o bidlang kinabuhi nga padayon jud, no? Wa man ko'y sukol, wa ko'y sweldo, pero para nako ning trabaho ko para sa Ginoo. Obligado si Lord mo sweldo na ko mao na nga daghan mga gigamit si Lord nga mga tao nga pastor gihikap ko sa Ginoo nga mao ni pastor.
pastor gusto ko mutabang. Mao ni karon igsuon nga wa mi suporta, wa mi sponsor, supporter Amerikano. Way negro, ako negro man ko. Way mga Chinese, Koreano, Hapon, pero nganong nakatukod ta simbahan ta dako dire. Nung anong na mga nakasurvive mi wa mi trabaho. Tungod kay ni trabaho kung matinud-anon sa Ginoo. Because for me I believe in Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Once unahon na nato si Lord, mo trabaho ta sa Ginoo. Ang atong motibo pang Ginoo. What I mean is in everything we do it for the glory of God. Si Lord na bahala mo bless na to. Ako nang nasinati igsoon. Amen. Mao na igsoon, mao na akong story. Okay, nataas na o pagalitan ni kon mura nagdagwali. Pero nindot isgutan pulong sa Ginoo man no. Pero ako ni pakati kay akong gianam-anam nga Anton naabot na ta 195 viewers, so maabot ta 200 ani. Okay? So again, shout out sa tanang mga viewers. 93 viewers this time and followers, new followers, you're so much welcome in this page, no? Brad, musta? Maying hapon, Brother James. Musta ka, brother? Okay kay brother, gracias sa Ginoon. Abot na mi sa Muwak Larin. Gikan pa gid mi sa Sandingan, Loon. Nindot kayo nga place, nindot kayo. Unya, anyway, again, shout out sa tanang mga subscribers niya. Daghang nag-message din ako. Ako din mga subscribers nako di pwede ninyo i-kuan diri mga igsoon, tudluan ninyo ang uban bangsaon pag-subscribe kay daghan nag-message nako nga ingon sila unsaon daw pag-subscribe, pastor di sila kamao niya. Ako di mo ko kabalo kay kanila ging wa ko mag-apas nga nay mo subscribe nako mag-sensen og star tanan mga ingana ba wa ko mag-apas. So wala ko idea gyud sa ninyo pag-subscribe niya kanong mga subscriber no. Pwede ninyo tudluan na diha i-comment ninyo. Daghan na kayo gabi day nag-send na ko message the other day na upload unsaon pag-subscribe wa ko kabalo. By the way, so naday tay bag-o na tay YouTube channel. Mabungahong Kristohanon gyapon no. Pwede sad mo subscribe dito. So akong kinaghan magud nag-request nako actually before nagsige na ko gutang na og mga videos. Pero giundang na ko kay hasulan bitaw ko mag-post pa ko ani. Yan na po nag-request na ko nga magbutang na ko sa TikTok ana ba. So puya ni oy nya sige dugay ba nya. Daghang nag-message na ko nga pastor pwede nimo ibutang imong video sa YouTube channel bisan katong mga mugbo lang bitaw nato mga reels. So akong gibutang kay lahi man to YouTube channel kay sa YouTube. Dali ra bitaw maganid makit-an ninyo ba nya diri kay mag-post man po ko og mga godly words, mga Bible verses nya. Magkuri-kuri mo madugay pero sa YouTube automatic na murag magsunod-sunod. So naday tay YouTube channel igsoon mabungahong Kristohanon gyapon. Pwede gyapon mo subscribe aron mag-download mo bitaw na may mga short video nga mga ako igsoon kay natingapog ko nga kamao ko mo rhyme kalitra ka iba no. So gibag-o ko sa Ginoo, gipaygawas ko sa Ginoo makadaot nga bisyo. Yes, tinuon sa kuang during my high school days, elementary days, and college days. Ingon jud ako mga classmate. Bright daw ko. Ingon nila. Pero para na ako bulok ko kay wa man ko Ginoo ato. So murag kamao ko rhyme ba, murag rhyme niya. Karon na ako sa Ginoo na igsuon. Napa siya murag kuan mo na nga. Di po na ako tuyoon example maguna-una ko before matulog. Nay murag mga rhymes bitaw mo suod sa kong una-una. So akong purma-purmahon niya himuon akong video. Mao na nga lahi man gud og dating nga rhyme siya ang imong reels. So mao na nga ako din ang gibutang igsuon sa ato ang YouTube channel Mabungahong Kristohanon. Pwede sad mo subscribe diha, no? So again, salamat sa laing higayon. Safety me, nabot na ta diri igsoon mag-live na ta nya. Akong gi-shoutout ang tanang mga pineriso. Shoutout nako ang tanang mga brad nako Alpha Caparo, long live ta mga brad uban sa grasya sa Ginoo ato ipataas ang Ginoo. Mga brad, salamat din sa mga brad nako nga wala jud na ulaw nga ilang i-share ang ilang mga struggle. Labi na gusto sila mugawas sa makadaot nga bisyo. Pwede mo message nako brad, automatic na ako naa mo sa kundugan no. Brad, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Mga brad nako sa SEA, Skeptron in Arms, mga kapulisan, mga military, mga abogado, tanan no. Mga nasa mga NBI, tanan mga brad nako, long live kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Shout out nako ang mga jail officer, mga warden in different BGMPs, shout out nya. Usar na kapag pamatod pastor nga ang espiritu sa Ginoo ana kanimo himaya sa Ginoo brad. God bless you brother Edney Opsema, God bless you brad. Nya akong gi-shout out karon tanang mga ikaigsuona na to sa military, Philippine Army, Coast Guard, mga naa sa tanan no uban mga abogado nga mga viewers na to, shout out namo sa akong prayer mga sir.
Shout out sa nakong tanan kapulisan, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, tanan mga station diri sa Bohol. Daghan kay mo mga higala, mga amigo na kong kapulisan, no? Pero daghan man kay mo. So ako lang ning i-general, no? Generalize na ko ni shout out tanan kapulisan. Nya shout out sa ko ang mga amigo nga hippie, no? Mga hippie kay da mo gamay naman sila, ako lang anla, no? Shout out Police Captain Sir Eliasar Milumida, shout out Police Captain Jasper Reyes, shout out Police Captain Brad Chief Sat Albert Sator, Police Captain Brad Sir Miloria, Police Captain Onyot Entroliso, Police Captain Renan Romulo. Ug ako sang shout out ang hepe sa Loon Police Station, si Sir Olar. Ray Olar ba to, Brad? If I'm not mistaken, no? No, so akong shout out, murag major siya, major dili siya kapitan. Okay? So dito ko kabaloan na, sir, sa kuang amigo nga hipe nga kailasan nimo, no? So managog shout out, no, Luzon, Visayas, Mindanao, tanang mga seaman, mga OFW ug sa tanang naka-permanent address na. Okay, shout out na, no? Sa lain kanasuran namo sa akong pag-ampo. Okay? So let's start na, no? Let's start to pray. Magampo tayo igsoon. Himaya siyo. Sir Roger Bergonzado, a good friend of mine, police officer nga na-assign sa Davao International Airport. Salamat, sir, sa suporta kanunay, Brad. Thank you kayo. Okay? So, shout out sa atong mga force multipliers. Yes. Shout out anang mga force multipliers dahil, no? Nato, Brad Idol o Brad Dol, no? Mga volunteers. Usasad ko igsoon sa force multipliers, daghan kayo may og mga kuan. No, God bless brother Edwin Dave Kalamba Arat. Okay, regards sa imong igso Otol, Brad. Okay? Shout out Sister Janet. Thanks, naka-live na ka. Let's pray, mga igso, let's pray. Labing gamahana na mga Diyos, salamat niining maayong panahon. Lain usab nga higayon imong gihatag kanamo Ginoo nga mamalandong ni simong pulong. Father God, dili tanan karon ay gayon, dili tanan nay panahon nga mamati, maminaw sa imong balaang pulong apan. Salamat kay Ginoo nga imong gitagaag bulawanon nga oportunidad nga maminaw na usab kami kanimo. Panalangini ang tanang mga viewers karon, panalangini ang tanan nagtan-aw karon kutob sa maabtan, kutob sa makakitaan ni nga live Ginoo. Bisan asang dapitan ni maabot Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong dihog, ipabati ang lihok sa balaang Espiritu Santo, Lord God. And samtang mamati kami sa imong pulong Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing, himuha kaming angayan, himuha kaming takos mamati sa imong pulong, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, willing magpakorek, andam mudawat og correction, mudawat og tambag, labaw tanan, andam musunod sa imong pulong Ginoo. Doers of your word, Lord God. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, kay balo nga langit nun aron amo yung matugkad masabtan ang imong mensahe, Lord God. Lord God, ikaw lamang among gipataas karon. Walay relihiyon nga maisa, ikaw lamang bugtong si Jesucristo lamang. Tungod kay ikaw lamang nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo alang sa among kaluwasan, Ginoo. And Lord, again, ikaw lamang among ipataas, ituboy pasidunggan ang nabiling panahon akong itugyan kanimo, Ginoo. Again, panalangini ang tanang viewers karon, Ginoo. Holy Spirit, this is your moment. Imo ang panahon, imo ang higayon, Ginoo. Let your will be done sa pangalan ni Jesus. Amen. Love. Nak. Palihog ko no pahinay sa dito sila sa simbahan. Kaya nag-live ko. Nandang ko yung mga tao sa church. Dali ra lagi ni. Okay ra man sila bisag hapon na. Ingna pahinay lang na kunya kanang dili kay kusog, okay ra magsaba. So again, a blessed afternoon everyone. Mabungahong kapunon. Mag-start na sa live. And before we start pag-iodik so on, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers at highlights at everyone. Nunya i-share na to para sa kay mayaan sa Ginoo. Let's start, it's on. Okay? So mamalandong ta karon. Pulong sa Ginoo makita sa Mateo Kapitulo 7. Mateo Kapitulo 7 bersikulo hayla gwapahan niya kung asawa ay. Pwede ka muli ari kadiyot lang. Kadiyot ra lang. Gipangita ko ingon sila single pa ka pastor.
Dili ra gud gamay dali ka diutra ba? Dali ka diutra kayo. Ana ra gud makita ra. Mao ni akong pinakagwapa nga babae sa kinabuhi mga igsoon. Dara mo na siya tarungan namong naong okay na lakaw na lang salamat lang. Daghan mo tanan na ho ba nga. Na ko'y na-meet dito sa usa ka event mga igsoon nga. Gingnan ko pastor. Minyo na ka. Nata ko'y hatag nimo. Hingo minyo na ko na ko'y usa ka anak nya mao ni. Usa ra pud akong asawa kay mga adultery ta na duha to asawa. No? So again igsoon ato ang pamalandungan karon ng pulong sa Ginoo na sa Mateo kapitulo 7 versikulo 17 hangtod sa 18. Again, si Jesus ni mismo nagsulti ani nasa Mateo kapitulo 7 versikulo 17 hangtod sa 18. Nagaingon din bala ang kasulatan, ang punuan nga walay sakit mamungag mayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton dili mamunga ug maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Again, Mateo kapitulo 7 versikulo 17. Ingon si Jesus Christ, according to Jesus Christ, ingon siya, ang punuan nga walay sakit, okay, mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Sama ra nga ang masakiton nga punuan dili pod makabungag maayong bunga. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay. So nining taknas kapunon gipamalagi pahinumduman ta sa gi-share or gisulti ni Jesus samtang diri pa siya sa kalibutan igsoon. Ingon siya diri mga igsoon, iyang si Lord magod sambingay, hilik sambingay. Mauna akong giingon ninyo nga kung mo interpret ta og Biblia gamit sa tong kalibutanon or tawhanong kaalam. Isa kinsa pa dadiha nga mga cum laude, magna cum laude, summa cum laude. Dili nimo matugkad, maliteral nimo. Okay? Tanawa ingon si Jesus, ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga. Sambingay man siya. Okay, ingon siya diri mga igsoon nga kung ang usa ka punuan dili siya masakiton, automatically ang iyang bunga po dili sad na masakiton. Okay? And then next is apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. So murag kuan siya bitaw ang bali niya ba nawa ingon si Jesus, kung ang punuan daw dili siya masakiton, in other words, ang punuan ana maayo kay wa may sakit. Ang bunga sad niya maayo sad wala say sakit. O kung ang punuan masakiton, automatically ang yang bunga masakiton. Ingana ra sa na igsoon. Ganahan ko ani mo share igsoon kay simple lang apan dako ni siya og impact. Dapat nato ning pamalandungan og ayo. Now listen carefully. Look at me. Parihara na ang aning ingon ta nga nangalagad ta sa Ginoo. Ming claim ta nga naluwas ta. Ming claim ta nga followers ta ni Kristo. No? Ning claim ta nga naglakaw ta sa kamatuoran kay si Kristo ang kamatuoran usara man na, di ba ingon si Jesus, ako ang dalan ang kamatuoran. Okay? Ning claim ta nga atong doktrina mao gid ang kamatuoran. Ning claim ta nga atong pagtulunan nga gisunod kamatuoran. Ning claim ta nga atong gilakwan mao ang kamatuoran. O ang kamatuoran si Kristo na. Now, kung ning-claim ta na, it means si Kristo mao pod atong punuan. Ang punuan daw nga way sakit, mamunga pod og way sakit. Now, or ang bunga nila di masakiton, dili daot ang bunga. Kay dili man daot ang punuan. Now, kung si Kristo nga atong punuan karon, okay? Meaning si Kristo igsoon wala may sakit, dili daot, balaan, matarong, maayo. Kita pod mahog og bunga ta. Okay, nakuha ninyo? Kita pod nga bunga. Matarong pod ta, maayo, walay sakit. Walay sakit means wala na ta nagkinabuhi sa pagpakasala. Although makasa ta kay tao naman ta pero dili na to tuyuan. Lahi ning nagkinabuhi sa sala or nakasala nga wala tuyuan. Okay? Lahi to atong kinabuhi before, no? Walay sakit.
Wala po tayo sakit, wala tayo, in other words, kanang, ang atong pagkinabuhi nining kalibutan, maayo tang sulundon, maayo tang ihemplo, no? Good example ta, role model to all of the people around us. Why? Tungod kay si Kristo ang atong punuan. Di ta pwede nga mo ingon, nga manghambog, nga sakto ta, atong doktrina tinuod. Si Kristo ang atong punuan, pero atong binuhatan, dautan, lulong sa makadaot nga bisyo, himabay, daghan kayo badlungon, no? Problema sa asawa, no? Problema sa ginikanan. Kita pwede ana. Kay kung unsa ta karon, maunay reflection sa tuang punuan. Kuha, kung unsa ang atong attitude karon, atong behavior, atong pagkinabuhi nga gipakita nato sa mga tao, nagpailala nga mauna atong punuan. Mausad na kinsa atong punuan, kinsa atong gilagaran. Kaya ang kamatuoran mauni, kinsa ang Diyos nga atong gilagaran, maliwat ta. Siya man itong punuan. So dili ta pwede mo claim, mo angkon, nga ako, sakto ko, sayop mo, kulto mo, no? Sulpot mo, ayaw mo paggamagama na sakto mi. Ako, igsoon, I respect all religion. Wa ko'y pakialaman ang moingog sakto. Diri ta magkita sa bunga. Kay diha man nato mapamatudaan kung sakto ta. Amen? Diha na to mapamatudaan kung sakto ta. Ingon-ingon ta, naluwas ta, sakto atong tinuhuan, doktrina. Pero mauna, maglisod kay kag-uli sa bahay kay di na kakatuod. No? Taka-taka lang ang pangamang di og babae. Ingana ba na ang bunga? Ingana ba na igsoon kung si Kristo nga atong punuan, sigurado ko, naa nimong Espiritu Santo. Badlungon ka kung mubuhat kag dili maayo. Amen. Mabutan ganaw. Si Kristo ang punuan. Na may uban nga na nga. Sakto mi. Si Kristo ang among gisunod. Si Kristo ang among ulo. Siya ang among gisunod. Pero ang anong wa man nakita si Kristo sa binuhatan? Pagsigur ko no. Di magsilbi na. Si Kristo ang among amahan. O ikaw, amahan niya, di mo lagi kaliwat ha. Pinangkan, de ka. Ana na siya igsoon. Di mo magsilbi no. So parehara sa na sa mga magtiayon pamilya. Nawa, listen, ingani ra na senaryo. Kung unsa ang atong anak, mausa na ang nakatunan sa iyang ginikanan. Ginikanan mo silbi punuan man na ang anak bunga. Kung ang amahan palahubog, adik-adik, himabay, badlungon. So dili na ta ma-surprise kung ang anak maliwat sa amahan or sa kuan. Ngano man ang punuan bunga man, it's biblical. Okay? Kung ang punuan igsoon, adik-adik, okay? Dili na siya matinga. Adik-adik punuan amahan kita. Kung ang amahan adik-adik, dili na lang ang amahan ma-surprise nga usa ka adlaw yang anak mag-adik-adik na. Yang ang amahan palahubog kayo or inahan. Dili kalikayan. Muhimo jud palahubog ng anak kay unsa ang punuan may bunga man. Ana na siya, no? Manay may reflection ba, no? Ang kung unsa ang imuhang punuan or ang yes, diha nimo may bawaan sa bunga kung unsa siya nga klase. Now, kung arita sa simbahan, okay, ang amahan igsoon, magsilbi ang amahan sa simbahan, ang bahog og spiritual parents, ang kanang tigwali. Now, kung ang magwawali ang tigwali, badlungon, di ko mutuog mabag-o ng mga mahugman nag-anak na niya kanang mga members, mga disciples sa church. Mao na nga diha no, di magdigsilbi na. Diha na to makita igsoon. Kung ang magwawali mismo igsoon, nasa simbahan na, ang punuan sa magwawali si Kristo. Maliwat po nang nagwali. No, makita sa binuhatan sa nagwali niya. Mapasa na niya sa tanan nga nasa simbahan. Kay kung kinsa ang namunuan sa simbahan igsoon, maliwat yun ang mga membro. Kung ang namunuan sa simbahan hilig og chicks, mabay, palahubog, majority ana. Na may malaki pero gamay pero majority ana, liwat na sa nagwali. Biblical man guna, unsay punuan bunga. Di ba Brad, nagistorya ta ni Brad? Di ba? Ana na siya, lisod kayo no, ana. Mo resulta gina. Mao na nga ang mga members sa simbahan. Sana nga pundok. Bisag unsaon niya paningkamot. Gusto ko mabag-o ni. Dili magsilbi mabag-o nga wagal na nabag-o na nagwali. Kay unsa ang punuan, mao jud na yang mapasa.
Kanang nagwali igsoon nagpakaon na nato og espirituhanon nga bahin. Okay? Sa physical mga unta pamahaw paniudto panihapon. Sa spiritual kanang makadungog tagwali pareha karon wali. Wali ni. Nangaon na inyong kalagron. Samtang nagwali kung nagkaon sila. No? Tanan nga magawali igsoon na nadaghan kay naminaw niyo. Amen. Gipakaon na niya. Kung ang nagpakaon igsoon binuhatan niya hiwi. Mura na siyang nagpakaon og hilo. Makahilo ba? Mao na bisag matakdan maliwat yun na kay ngano man. Kung unsa ang amahan, mausa na ang anak. Kanang giingon din sa balalang kasulatan ni Jesus, kung unsa ang punuan, mausa ang bunga tinuod na. Kung ang bunga masakiton, kung ang punuan masakiton, kung ang punuan kana mga magwawali, himabay, sikreto ra na ikabit, maglahad sukalit na chicks danhon. Palahubog kay nagtakon ko ano. Maliwat jud na. Di gyud na mahitabog, di maliwat jud na. Ibutang talag na iwa na liwat, ibutang talag na mga waibistyo. Mga pila lang, pipila. Pero majority ana, pak, landslide jud na. Ngano man, mao man ang magwali ang punuan. Kana yang gipakaon igsoon ning gawas yang baba, gikan na siyang kasing-kasing. Posible na mutakod sa mga nanimba. Mutakod po. So na mga gitawag og transferring spirit mo gawas ba? Tuadto na sa nanimba na. Di ba? So kung ang magwawali himabay, ayaw na lang mo katingangan kanang nagsimba. Matakda na. Naglingkod na siya da, timing ko na nagsimba nga siksi kayo. Bisag samtang nagwali na ang magwali igsoon. Agkatong nanimba sige nagtan-aw sa mga babae nga siksi kayo. Lamiag lawas ni kuno. Wah, grabihan ni yang gisulubin nindot kay ba? Na kanang above dan ni lo. Nindot masiksi naman kay ni kuno. Ay no. Wa na naminaw nga man ang nagwali, himabay man. Natakda niya ang mga nanimba. So nay mga laki dito nga parihan ako sa una nga kung kaluyahon babae. Di na mo simba, wala na. Nasa simbahan pero ang focus to sa mga laway ba, chicks. Pag wala na bagong ni simba, wala na bagong salta lagi. Ala, hinduta ni lawas wala. Ngano man in the first place ang nagwali kinabuhi niya. Mao na igso nga naay murag naay kanang pagbalhin ba muliwat ang mga anak ba. No, mao ni giingon ni Kristo. Kung unsa ang punuan, mausad ang bunga. Kung masakiton ang punuan, naidepekto ba? Naagi na depekto ang mga bunga. Na may matsambahan nga way depekto mga 3, 4, pero majority ana nila liwat sa punuan. Ngano man, kay kung unsa ang punuan, mausad ang bunga. Amen. So kung muklaim ta nga ato ang punuan si Kristo, pero sa atong bunga binuhatan wa makita si Kristo, atong siguraduhon wa ba ta nagpakauwaw sa Ginoo? Atong siguraduhon igsoon. Kay ako igsoon mo sugot tag sa dili kung si Kristo ang atong punuan. Musugot tag sa dili makita gyud na siya sa atong binuhatan. Makita gyud na no mahimot ang panalangin. Mahimot ang role model, maayong ehemplo, maayong sulundon. Resulta na tungod kay si Kristo atong punuan. Mahimo ang atong mga characters and behaviors, mahimong reflection sa pagkatao sa atong Ginoo. Lisod pod kayo kung muklaim ta nga ang Ginoo atong amahan pero atong binuhatan demonyo yawa di kumtuo na mga igsoon, di kumtuo. Apan ang Bible pasultion tanawa sige ingon ni Jesus direksyon. Okay? Arita padayon ta sa 18 Mateo 7:18. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Okay? Dili ta makaingon igsoon nga si Kristo ang atong punuan, si Kristo ang atong amahan. Pero ang atong bunga, sakit man, masakiton atong bunga igsoon mao na. Grabe kay tag binuhatan, dili ta maayong ehemplo, no? Lulong kadunay sa makadaot nga bisyo. Nagkonsumisyon atong asawa, atong bana, nagkonsumisyon atong ginikanan kay pirtit ang badlunguna. Unsaon pag-ingon nato nga ang atong punuan na si Kristo lagi? Basin demonyo kay mao man liwat man ta kung asa kinsa atong punuan maliwat man ta. No kay gingon re, dili manggiro, dili si Jesus ni. Nigingon, dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Di ba walay alignment tanawa? Maayo nga bunga niya ang resulta, masakit ton dili. Kung dili, kung unsa gyud ang bunga, mao gyud na. Mao sad na ang punuan, no? Sama nga ang masakiton nga punuan, dili makabungag maayong bunga. Awa lagi. So kung ang binuhatan masakiton, tungod na kay ang punuan daan masakiton.
Mao na igsoon, mao ni ang gisulti sa Ginoo sa iyang minsay pulong. Di man ni ako ra. Biblia man ni akong gipasulti. Lisod man ko kayo ako ra ba no? Pangitaan tagbikil ingnon deta sa uban nga kuan man ang gisulti ni pastor kapitulo ba bersikulo laway no. It's the truth. Si Jesus mismo nga atong gisunod ning ingon siya nga kung unsa nga atong punuan mao sa nang atong bunga. Kung kinsang atong amahan, mailhan na sa atong pagkaanak. Okay? Kung mo-claim ta nga anak naman ko sa Diyos, pastor, naluwas naman ko. Sayop ka, pastor. Kanang imong doktrina, sayop na. Dagang kasig panaway ba? Sayop na. Ako may sakto. Baliki ang history, pastor. Sakto ko, sayop mo. Taka-taka lang mo mga tukod-tukod, tinukod mong tao. Tinukod og tao, pero tanawa. Kung tinukod og tao, nganong ang among kinabuhi? Nangabag-o man. Napoy uban mga pilosopo mingon, ayaw iapil-apil ang Ginoo sa imong pagbag-o, pastor. Kay ang tao mabag-o kung magbag-o siya, which is dakong butbot. Kung ang tao igsoon mabag-o lang di ay kung walay Ginoo. Wala na unta hingnaog si Kristo nagpakataog nagpalansang ibabaw sa cross. Nganong gihimo ni Kristo? Gibiyaan niya ang langit, nagpakatao siya. Mamatay, magpalansang sa krus, sa Kalbaryo. Nga naman na. Kay kabalo siya nga kung wala siya, ang tao walay mahimo. Ingon sa siyang pulong igsoon, without God, we can do nothing. No? Apan kung naang Diyos igsoon, makahimo ta. Di ba? Mao na yung mga pilosopo, na ako'y nadunggan, pastor, kanang unlike James, ako daw, di kong believe na siyang kabaguan. Yes, tinuod na, adik-adik na, pero ang tao mabago man. Bot-bot na, naya kong brad ay nagtanaw. Brad, mabago daw ta brad kung may Ginoo. Di ba imong giingon brad, tulo ka adlaw ra bago nimo? Ako igsoon, mao bitaw nag-attempt ko 3 times ko nag-attempt og suicide. Kay magsigire lang kog ingon inig suyop, last na lang ni. Last na lang ni. Kakapoy yan di ko mabago gikapoy na ko sa suyop og siyabo. Pero sa diyang ning surrender ko sa Ginoo. Ming duol ko sa Ginoo. Ming luhod ko ning hilak ko. Tanawa na unsa ko nabago. In other words, walay dili ta mabag-o kita ra, no? So mao na karon igsoon nga mao na niya akong gihimong punuan. Siya nang akong amahan, ako na himong anak niya. Kahambog ba ni pastor og diha na makita sa bunga. Ug kaniya mong mga silingan dire. Mao man ni una nakailan ako. Sa una ako mga silingan, muli ko siga kay kong mata, magmotor ko kusog kay padagan. Bam! Mura palupad-luparon ba? Ka-relate na akong brada ni ba? Ana rin ang mga silingan ko kaning tawhanaw, adika, gini. Wa gini, ugma. Ang padulngan, ani, mintiryo o prisuhan. O makapatay ba ni, kay magdaladala ni armas. Ana, ilang istorya, pero karon igsoon, nagdaladala, jugog armas, Biblia. No? Ana, igsoon, nga naman, matod pa sa balaang kasulatan, kung mutuo ta ni Kristo, no? Nya sa atong kasing-kasing, mutuo ta nga, gibanhaw siya, gikan sa sa tulok adlaw to namatay siya, nabanhaw siya 3 days niya. Ning tuo ta ba and then mahimo na tang anak sa Dios. Ning tuo ko igsoon akong gituuhan si Lord. Mo na nga makaingon ko nga anak ko sa Ginoo. Ebidensya akong kinabuhi tinud-anay nga bag-o. Unsa ka sa una pastor, baliko na pud nako. 16 ra man hinung ko katuig nga naulipon sa illegal nga droga, dili man kay pareha, dili pareha ning brad nako diri nga nagtan-aw karon nga 20 years kapin. No, daghan gipay gawas ko ana. So nakita na si Lord na kabag-uhan na sudden change, na gitawag og new person. Because according to Saint Paul, if anyone is in Christ, he is a new creation. Nahimo na kong new creation. Kaya nga kung pagkaadik og shabu sa una, sigarilyo, inom, babae, mga tanan di so rugby, bulkasil, marijuana. Nawa na tanan, nakita na si Kristo sa akong kinabuhi. Ebidensya, mao na ni. No? Dili na ko ganahan, no? Di may mga time sa una igsoon nga pakit-on jud og shabu daghan nga nanuyop sila sa kong tubangan. Wala jud. Naghimo sila tutor kay ingon sila nga gami nagtutor si Bro James kay arte na kay ni siya kay dugay na kay tawa ka jamba. Di na siya ganahan na niya tong tutor kay nailaway so pagamma niya. Hila na po kong gigamaan wa gyud po na ko dawata ingon sila. Kamilagro ba ning bataan ning pirti ning adika. Di ba? Wala imposible sige mao na igsoon kay nga naman sa dihang si Kristo ang Ginoo na himong punuan ako. Dili jud kalikayan nakabato na kog bag-ong bunga. Mao na ni kabag-uhan sa kinabuhi. Mao na igsoon ang uban mo ingon.
sakto kuno sila, naluwas na sila. Unya. Mao na daghang kayo tinuko daw sila sa Dios, pero ang binuhatan lain man wa man na-align kung atong basihan balang kasulatan kung kinsa ang punuan, mao sa bunga. Dili kalalis ang Biblia igsoon, mao ni atong manual. Mo claim ta nga kita may tag-iya sa Biblia, unya wa nimo sunda pod ang gisulti sa Biblia. Di ba? Unsay kapuslanan ana? Di ba? Lisod. Lisod kay na igsoon, lisod kay na ana, no? Di magsilbi na kay maigo ta si ingon ni Kristo nga siya ang punuan, no? Mao na ang bunga ug unsa ang punuan ug kinsa or unsa ang klase sa punuan. Mao sa mo resulta sa bunga. Kung masakiton ang punuan kay grabe ka banggiitan. Ang bunga masakiton pod. Kung ang magwawali, ang tigwali, ong gitawag no kung sa simbahan ay amahan kanang mga parents kanang mga tigwali mao na amahan, no? Masakito na siya. Ang mga membro na masakito na. Kung ang tigwali pala hubog himabay hingi kog kabit, tanan na naagi na. Di kalikayan. Sama sa gingon igso na may mapili siguro. Pero majority liwat sa nagwali kay punuan bunga. Mao na di na kakuan na. Mao na igsoon nga sigurohon nato. Sigurohon to igsoon indot jud ka igsoon nga napatan ning kalibutan na mahimo tang good example, maayong ehemplo. Unya magbuhat ta og mga butang nga ikapalipay sa Ginoo. Ug mahitabo lang na siya igsoon kung siya gyud ang atong himuong punuan. Amen. Once atong himuon nga punuan si Kristo ang Ginoo niya, mahimo na tang anak sa Dios igsoon. Di kalikayan nga ang atong binuhatan makita gyud si Lord, no? Dili na mismo moingon ka na luwas na ko, ako sakto no. Ang mga tao na mosulti lahi lagi na siya. Ako igsoon pila mga silingan ni sulti. Wa jud ko magtuwa ng James mauni. Grabe ka adik ka nang tawan na. Uy, grabe ha. Ug di na ablihan sa iyang papa, busulot ng sepultahan. Ug di na siya ablihan mauna, grabe mangmunda, grabe na. Silingan magid mi ana ni James. Moingon ko ng uban silingan magid mi ana. Grabe, manghagis na, iya lang ng bundakan yung mama, anak, grabe, gitabang ko na yung mama. Iya lang tunguhon, iya lang na inom, mamatay mga inahanak, ingana ko sa una. Ingana ko. Mga silingan, mga tao mismo nga nakailan ako ning ingon nga, lahi jud, grabe no, ngana, no? Kay nga naman, ning resulta na. Ming resulta ang maayo nga bunga. Tungod kay nga akong punuan, si Kristo man. Ana ra na. Mao na nga dita pwede manghambog nga sakto ta. Badlungon ta unsa man na. Dita mo pwede manghambog nga nagsubay ta sa dalan padung sa walay katapusan kinabuhi pero atong kinabuhi hiwi di magsilbi na. Ang atong buhat atong pasultion dili baba. Okay? Action speaks louder than words. Mao na dapat nato. If we claim that we are saved this time, then ayaw pagstorya. Tuguti ang mga tao makabantay sa imuhang kausaban. Kay mura man yung tagma, di ba? Murag makadawat na nag-insulto hinon nga sige ta ginambog nga ako may sakto kami kamo di mo kamo ka. Yung moingon ha mao na sakto. Naglisod magli naguli silang bahay gali nya moadto na naglangit non nga gusto siya mo saka sa langit moadto sa langit nga hapit na magli nawa kadto sa ilang balay kay naglisod na naguli kay tungod sa kahubog. Gihatod magli nagpatrol car. Daghan ko kong amigo nga na, gihatod og patrol car. Naigo ka, brad. Daghan ko kaila, brad, nga na. No? Gihatod og patrol car niya, moingon ka, Ginoo ni mo tinuod. O, ako ka maliwat sa Ginoo, naliwat tas demonyo. Mao na igsoon. Mao nang pulong karon ining kapunon. Ipanumduman tas Ginoo kung unsa ang punuan. Kung masakiton atong punuan, kung si Satanas atong punuan, naay pagka-Satanas atong binuhatan. Apan kung atong punuan si Kristo Jesus, buotan kita, mayong ehemplo, good example, role model, mayong sulundon. Gusto ko mahimo magdako, gusto ko akong anak magdako, magpariha na niya, buotan na oy. Di ba? So mutaliwan magalitan ning kalibutan, magbilin tag maayong ligasiya. Tungod kay atong kinabuhi, maayong sulundon. Mao na igsoon, no? So to all of the viewers right now, I just want to encourage everyone. Padayon ta pagsunod sa Ginoo. The more we get closer, the more we draw near to God every day, the more His character will reflect in us. Okay? The more makita, mailhan si Lord sa atong kinabuhi. The more, labi na katong naas kangit-ngit, makaila sila sa Ginoo nga tinuod. Kung makakita sila sa atong kinabuhi. Amen? Ana ra na siya igsoon, no?
Ako, dili na ko isulti, dili ko manghambog daghan na. Igsoon na kaingon nga. Ikaw na, James? Di ba ikaw man to mga adlawon sa una mo deliver og siyabo? Bisag duha ra ka putos imong gi-deliver kadlawon ning daog ka. Sa una igsoon mo deliver mo duha ka putos sa bahala basta nasuguon ko. Hatdi ko dire. Palihog brad, hatdi ko brad kay naman koy marumaro man ko naman koy. Sa una igsoon mo palit ko daghan. Ko example mo palit ko siyabo balik 5,000. Nya naman koy amigo nga kamao mo ripak dagom lipak-ripakon. Ripak ko na. So adto mo chat ko ako mga barkada nga day ako are. Mo na nga naiuban mga barkada na ko nga may trabaho sayo. Sayo pa kay kadlawon brad hatdi ko are. Pila man na? Duha ka putos ra lagi okay ra nimo layo ra ba ni? Layo kay laing sa pikas lungsod man. Sige daw kadlawon pa ikson. Bye! Hatod nako. Ingon na mga kailan ako nga di ba mao man ang mo sayo og hatod mga adlawon? Usay maawanan mainitan pero way pakialam na. Basta mahatod lang. Nga ma-deliver lang ang item, ma-deliver lang ang shabu. Pero nganong karon ang iyang i-deliver pulong naman sa Ginoo. Ha, naunsa naman na. Basi napakong na, Brad, karilit ka ni. Wa ba ka na napakong sa kahubog sa una, yan nabangga na ang haligi, yan natandog ang utok. Wala ko napakong. Kundili, ako lang gipahari si Kristo sa akong dughan. Nakigrelasyon ko sa Ginoo nga hingpit. Wala ko na bag-o kay ni balig relihiyon. Kung dili nakigrelasyon ko sa Ginoo nga hingpit nga ako jung gialagaran ng Ginoo, akong gisurrender ang Ginoo sa Ginoo tanan. Kada adlaw, no? Sige na kog ampo, muhatag kog panahon sa pagbasa sa pulong, sige tanan mao ni naingani ko. So si Kristo na ang akong punuan ug nakita na ang bunga tungod sa bag-ong binuhatan, tungod sa bag-ong kinabuhi nako. Amen. Sa ato ba day mga igsoon ang pulong sa Ginoo ning taknas kapunon. Nagpainumdum nato nga sayon ra day kayo. Sayon ra kayo ma-recognize nato kung kanang tawhana tinuod ba jud na nga nangalagad sa Ginoo. Sayon ra kayo nato mahibaw-an or mailhan igsoon kung kanang tawhana bisag sige pa na siya simba, di man magmatir ng sigsimba. Daghang sigsimba pero nig-uli mao ra gihapon wa na bag-o. Daghang sigsimba pero di kabiya sa ilang kabit. Dagag sigsimba pero maone na ay mga sideline nga mga illegal. Dagag sigsimba pero wa mo undang anang mga binuhatan nga wa nalipay ang ilang gisimba ambot og ilang gisimba tinuod ba pud nga Ginoo. Kay ako nagtuo kung atong gisimba tinuod nga Ginoo, badlungon ta sa atong magibuhat nga dili maayo. Again, kung ang atong gisimba tinuod nga Ginoo, badlungon ta sa mga gibuhat natong dili maayo. Kay kung tinuod siyang Ginoo, badlungon ta pasagdan day ta. Di ba naaday amahan nga pasagdan ang anak nga nagpabadlong? No! Ako, amahan ko. Kita ko sa kong anak nga nagpabadlong, badlongon, bunalan kung magkalisod. Sumaw na igsoon kung tinuod nga atong gisimba, Ginoo nga tinuod yun, gamhanan. Badlongon ta, oy. Ako tinuod ko, alayor, ayaw ko isgut-isgutian ang Ginoo, kay wara ka. Pero binuhatan, hiwi. Asa may Ginoo, anak. Again, ako mong balikan, igsoon, ang atong binuhatan, reflection lang na kung kinsa ang Ginoo nga atong gisimba. Duha ra may Ginoo, si Satanas or si Hesukristo. Again, duha ra Ginoo, si Satanas or si Hesukristo. Ug ang atong binuhatan maay reflection kung kinsa ang Ginoo nga atong gisimba. Ug ang atong binuhatan, ang atong mga behaviors, action, characters, kinaiya, mao nay ebidensya kung kinsa ang atong punuan. Duha ra may atong punuan. Ang yawa ba o si Hesukristo? Mao ka ng pulong sa Ginoo ning taknas kapunon mga igsoon. Nagpahinumdum ka nato. Kung gusto ta igsoon nga maliwat ta sa Ginoo, mahimo tang reflection sa karakter ni Jesus, then seryosohon nato ang atong pagpangalagad sa Ginoo every day. Di ta mahiluna kung dili nimo makigwan, di ka makigwan-unwan ni Lord. Dili ka mahiluna kung dili ka mapuno sa presensya sa Ginoo. Kay sama sa akong gibalik-balik mga igsoon, ang kanang moingon tag naluwas ta, kanang moingon tag sakto ta, kanang moingon tag tinuod ta ang atong doktrina, dili na baba basihan, magdaog ta sa binuhatan, magdaog ta sa atong pagkinabuhi. Wa ko moingon igsoon nga basihan ang binuhatan sa kaluwasan, kay di man ta maluwas sa maayong binuhatan. Apan sa dihang si Kristo atong gipahari sa dughan, tinud-anay tang ni sunod sa Ginoo, automatic mo sunod ang maayong binuhatan. Ug kana nga maayong binuhatan mao na ebidensya sa kaluwasan ug maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan.
Magampo ta mga kaigsunan. Labing gamhanan ng mga Diyos, salamat sa imong mensahe ning taknas kapunon. Lord, thank you so much for your word. Thank you so much for your presence this afternoon. Walay sama ka maayo nimo Ginoo. Imo na pud ming gitudluan kung unsay timalhanan nga kung kinsa nga mong gisimba. Kay nakaingon kasi mong pulong, Lord God, according to your word, according to the scripture, kinsa nga mong gisimba maliwat sad mi. Kinsa nga mong punuan mahibaw-an sa nang bunga. Kung masakiton ang punuan, masakiton ang bunga. So Lord, tabangi mi. Gusto ko Ginoo, I pray to all of the viewers right now, nga ikaw gyud ang among punuan. Ikaw gyud ang among punuan, ang among ulo Ginoo. Ikaw Ginoo ang among amahan aron maliwat mi nimo. Gusto mi Lord mahimong maayong ehemplo. Gusto mi Ginoo mahimong good example. Maayong sulundon Lord God. Ug mahimo lang ming maayong modelo, ehemplo nining kalibutan na kung ikaw ang among amahan, kung ikaw ang among punuan. Kay makita jud ka sa among binuhatan. Lord, salamat Ginoo nga imo ming gipadaygan karon imo ming gipabati sa kamatuoran Ginoo. I pray to all of the viewers right now nga maglakaw gimi sa kamatuoran. Kay bugtong ang kamatuoran lamang maghatag na mong kagawasan ug ikaw kana Kristo Jesus ang kamatuoran. Again, ang kamatuoran maghatag na mong kagawasan gikan sa laing mga gapos sa pagkadautan. Kagawasan gikan sa pagkalulong sa makadaot nga bisyo. Kagawasan sa mga paglunang sa grabing gapos sa kasalanan. Lord, I pray to all of the viewers right now nga makabaton jud mi kagawasan, tinud-an ang kagawasan. Kay maglakaw man mi sa kamatuoran. Wala mi mahimo Ginoo kung wala ikaw. Nasayod kami bisag unsa na mo pagbag-o di mi mabag-o kung wa ka namo. So Lord God, I pray tabangi mi nga maglakaw mi sa kamatuoran, magginabuhi mi sa kamatuoran ug magsimba mi sa tinuod nga Ginoo. Tinuod nga Ginoo nga maghatod namo sa kinabuhi nga nay tinud-an ang kabag-uhan. Tinuod nga Ginoo nga maghatod namo sa kinabuhi nga mahimo ming maayong sulundon, maayong ehemplo, mahimo ming buutan Ginoo. Panalangin sa mong asawa, bana, anak, among ginikanan. Makita ka sa aming suga nining ngit-ngit nga kalibutan. Daghang mga tao nga nas kangit-ngit mabira namo. Madala namo sa tila nimo Ginoo. Lord, i-bless tanang mga viewers karon. Salamat kayo. I continue to pray, Lord God. We continue to praise tanang mga OFW, mga seaman nasa naka-permanent address na. Tanang nagtanaw karon Ginoo, I pray. Unsa man ilang problema karon, ilang struggle, silang kinabuhi, tabangi sila Ginoo. Unsa man ang mga crosses ilang gipasan. Pagsulay nga ilang nasinati karon, Lord, tabangi sila. Unsa man nga area silang kinabuhi karon nga need kanila. Need nila ang imong comfort, milagro, ang imong hikap Ginoo. Muliho ka na nga area, walay matago nimo, nakasnasayod ka sa panginahanglan sa imong mga katawhan. So Lord God, among gi-claim, gibarugan imong saad ning ingon ka, dili mo buong imong kamot nga dili makakabot sa among panginahanglan. So Lord God, kabuota, muliho ka, mo intervene ka Lord God in those area sa mga nagtan-aw karon nga naay asa ka nga need nila Ginoo. Need ba silang milagro, balatian, kaayuhan, financial breakthrough, trabaho, negosyo, tanan Ginoo. Unsa ilang problema karon taga-ig solusyon Ginoo. We declare solution right now in Jesus name. We declare breakthrough right now in Jesus name. Healing, salvation, kagawasan gikan sa mga gapos sa kaaway in Jesus name. Walay imposible nimo Ginoo. Salamat Lord nga starting today aning taknaa, ikaw gyud ang tinuod namong punuan. Unya makita ka sa amo ang binuhatan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord God, this time paabuto namo ang mga milagro gikan kanimo. Pabuto namo ang mga kahibulungang butang gikan kanimo. Pabuto namo uban sa dakong pagtuo. Himuha lamang kaming takos, angayan, kasaligan, kapiyalan sa mga grasya ug panalangin. Kay nasayod kami kung dili pa mi takos, dili pa mi angayan, dili san minimo bubuan. So Lord, himuha aming angayan, kasaligan, kapiyalan. Magpaabot lamang kami uban sa dakong pagtuo sa saktong panahon nga imong gitakda alang sa katubagan sa among pag-ampo. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo ug gipasalamatan uban pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Salamat sa presensya sa Ginoo mga igsoon. That's all for this afternoon. Makalugar ko niya, mag-live gyapon ta gabi. Tanawon lang nako igsoon kay sayo man ko matulog kay ugma simba. Pero mao lagi na basta nay opportunity
mag-live ta, no? So again, that's all for this afternoon. I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section, to invite your friends to follow our page. Amen? Unya, this time akong ibalik tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Diyos. Walay ako, igsoon. I'm just His instrument. Walay ako. Ang uban, maingon, mabless ko, pastor, na bless. No. It's all about Jesus. Okay? Walay relihiyon na isa, si Lord lang, no? So, akong ibalik tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Diyos. Akong ikabilin nyo, igsoon, kanunay lang tang ampo, kanunay ampo ug amping. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. See you next time, igsoon, makabakante ko. Anyway, thank you sa mga subscribers, sa mga new followers, thank you, you're welcome this page, and then sa mga viewers na yung mga uban nag-star senders, thank you, basta salamat kayo, no? Kanunay mo na sa kong pag-ampo, igsoon. Amen? So, that's all again, that's all for this afternoon. See you next time. God bless, and to God be all the glory. Dali na, kita naman. Okay? See you next time, mga igsoon, mga higala. God bless. Sister Mary, God bless. Bye-bye.